Faithfulness may require standing alone. Pangutana, kaya pa ba nimong magmatinud-anon sa Ginoo bisan ikaw na lang isa? Kung ang matag-usa sa imong palibot, kung ang matag-usa sa imong sakop sa imong panimalay, dili na mo alagad sa Ginoo. Muhunong na sa pag-alagad sa Ginoo. Dili na mo buhat sa kabubuton sa Ginoo. Kaya pa ba nimong magpabilin? Nga muingon ka atubangan sa Ginoo. Nga magpabilin ko nga mubarog sa atubangan nimo Ginoo. Ug buhaton nako ang dapat akong buhaton na mga buhat na makapahimaya kanimo. Many people follow the crowd because they fear of rejection. Tinuod ni siya. Bisan sa eskwelahan, kung magpakahilom ka, bulihon ka. Kung di ka magkuyog-kuyog sa mga barkada, dili ka makihalubilo sa bagang panon sa mga tao, o dili mo buhat sa ilang ginahimo, ikaw ra ang nalahi, o ingnon ka sa mga tao, ka-word ba anak niya? Ug usahay, kini na mga bully na mga pulong, o mga tao, usahay, maupa imong kadlukan, musunod na lang ko. Buhaton na lang nako ang gibuhat ninyo. Ang pangutana, mao ba na siya ang resulta sa imong pagtuo sa Ginoo? Nabisan ikaw na lang, natungod kay ikaw na lang isa, di ka gusto magpabilin, kay mahadlo ka sa rejection sa mga tao, kay wala na'y makihigala sa imo, kay di man kamo kuyog nila, di ka mo kuyog og inom, di ka mo kuyog og sugal, di ka mo kuyog og kining bisyo-bisyo, di ka mo kuyog og sabong. Mingon ang mga tao sa palibot, mga barkada nimo nga, matay, ka-word ba nimo inana gyud ka? Kaboring sa imong kinabuhi Basig moingon unya ka, bitaw na, kuyog na lang siguro ka ani. Ang pangutana diha, mao ba na siya ang will sa Ginoo? Mao ba na siya ang Kristohanon nga may pagtuo sa Ginoo? Ha? But God's people are called to obey Him rather than seek popularity. Naisgutan na ako ang politika last time. Kung politician ka karon, isa ka sa mga senador o kongresista, masukod din hiya kung kaya ba nimong mubarog nga mag-inusara na lang ka. Na ikaw na lang ang wala makapangawat o ang tanan nangawat na. Makaingon baka ka nga, bahalag wa ko'y minalita, bahalag wa ko'y milyones, basta kay magpabilin ko nga pasidunggan ang Ginoo sa kuang pagka-senador, sa akong pagka-kongresista. Pero, sa balita karon makaingon ka nga, halos tanan na. Halos tanan na, naganoy na sa sistema sa korupsyon diri sa Pilipinas. Ingon pa tong usa ka pastor na ang Pilipinas isa kini siya sa pinakadato nga nasod. Pero ang problema, murag kining kaang. Kabalo mo kaang? Ang kaang giabunuhan, ug mo ni siya mura og nasod nga nagtubo ang gitanom sa mga kaang. Kaya lang ang problema, gibuslutan sa mga politiko aron dili mo uswag ang maong at gitanom diha sa kaang, which is ang nason. Gisuyop ang tambok sa maong nga kaang, maong payat gihapon ang tanom nga naa sa kaang. Ano man, gisaramay na dato mga naa sa posisyon. Mao na nga usahay, kung ikaw na lang isa maka kinahanglan nimo og grabe nga faithfulness sa Ginoo. Kay kumukuyog ka sa imong barkada, sila tanan ni inom ug ikaw na lang wagid mo inom ug ilimno makahubog, gumingon sila nga, matay inom bay. Kadili ko, murag maglisod ka kay gawas ana basig maulawan ka. Na basig moingon sila, bayot mo siguro ka. Ug dili ka gusto tawgon nga bayot ka. Mo na nga moinom na lang pud ka. Kaya ba nimong mo stand alone? Bisan ang tanan, wala na. Bisan ang tanan nga kauban nimo kay ni kuyog na sa sistema. Masukod kun
unsa ka nga klase nga Kristohano. Usahay ang pagkamatinud-anon sa Dios, nagkinahanglan nga mubarok kita bisan ikaw ra ang nabilin nga nagsunod sa husto o sa sakto. Ang tanan ni kompromiso na. Pero kung gusto ka nga makabarog, kinahanglan nimong magmatinud-anon sa Ginoo. Kay kung dili ka matinud-anon sa Ginoo, sigurado madala ka sa sistema. Madala gid ka sa sistema. Madala ka sa temptation. Madala ka sa mga pagsulay kung dili ka matinud-anon sa Ginoo. Tanawa ang salmon. Kailan mo salmon? No? Isda mo na, di ba? Ang salmon, musalom siya nga musugat sa current sa tubig. Kung asa ni adto ang current, dili na mo ana ang isda nga salmon. Musunod, mukuyog sa current. Kung dili musugat na ang isda, musugat siya sa current, sa sulog. Sa Bisaya pa, sa sulog. Musugat na siya, hantod baka abot na siya dito. Nganong inana man ang salmon? Bisag unsa kalisod ug unsa kasulog ang tubig, ang salmon musugat siya sa sulog because kabalo siya sa iyahang nga purpose. Ingon usab ni ana dapat ang Kristohanon because we are called to swim against the cultural current. Kinahanglan mulangoy kita ingon ng mga Kristohanon aron sa pagsugat sa cultural current, sa sulog, sa kultura, karon mga panahon na. Ang kalibutan, grabe o gitaniyak. Kung tili ka mo sukol sa maong sulog sa kalibutan, maanod ka o mukuyog ka na lang sa sulog. Diba? Sulog. Wani sa kusog, ang current sa tubig. Kung dili, ni mo na kaya nga, sugaton, hantod ba kaabot ka, hantod ba ka-survive ka anang sulog, posible, madala ka, maanod ka, ug mukuyog ka na lang sa sulog. Dapat dili inana ka nga klase nga Kristohanon. Nga tungod kay grabe ang sulog sa kalibutan. Grabe ang kultural nga sulog sa kalibutan. Dili ka kalahutay mo sukuyog na lang ka. Labi na ka, ako naman lang isa. Labi na kung daghan mo ni sugat sa sulog. Imong pamilya ni sugat sa sulog. Imong mga higala ni sugat sa sulog. Pero wala nakasurvive o nisabay na lang sa sulog, sa kultura, sa kalibutan. Huwag ang imong gihimo. Paglingi nimo, kay ikaw naman lang isa, nikuyog na lang pud ka sa sulog. Mo nang ipakita gyud nimo nga ikaw matinud-anon sa Ginoo. Ang imong pagka-faithful sa Ginoo, imuha gyud nga atimanon kay para makalahutay ka sa sulog sa kalibutan. Di ka dapat musunod sa sayop bisan ang tanan nagbuhat na niini nga sayop. Kung kabalo ka nga sayop, kabalo ka nga dili husto, kinahanglan mo barog ka o mubuhat sa husto. Dili kay musunod ka sa sulog